a cross of Jesus Christ in our Haitian shores. It's now 500 years cherished gift to all. He has given us faith, a gift to love and to share. Esta fe es bendición, también nuestra misión. A todos los que sufren traemos salvación. A todo el mundo compartir su compasión. A toda la humanidad llamamos a la conversión. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500 years of graces, we are gifted to give. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Mga igsuon, ni anata sa ikalima nga nobinaryo, ikaunom nga nobinaryo sa atong kapistahan ni Senyor San Vicente. Padayon natong iampo ngadto kaniya ang atong panginahanglan, ilabi na gyud ang pagkahunong nani ining sakit nga pandemic, ang COVID-19 virus. Ang atos ang pagampo ngadto sa Ginoo ug pasalamat tungod sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig hatag og hinabang nato dinhi sa atong mga proyekto ug sa atong mga kalihukan labi na niining kapistahan nato. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw ang nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami.
Ikaw ang nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang duno, Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo diha sa himaya sa Diyos nga Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himoa nga magsangyaw kami sa gahom sa Ginoo nga nabanhaw. Kami nga makadawat sa pasalig sa iyang gasa, makaambit unta sa kinabuhing dayon nga iyang gipadayag. Pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pundok sa mga magtutuo usara sa hunahuna ug kasing-kasing. Ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili nagambitay silang tanan sa tanang mga buta nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus, ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan. Kadtong may mga uma o mga balay, nagbaligya niini, ug ang halin gitugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa tagsa-tagsa kanila, sumala sa ilang gikinahanglan. Ug mao nga si Jose, usa ka Levita nga taga Sepre, nga ginganlan sa mga apostoles ug Bernabe, nga sa ato pa ang magdadasig. Mibaligya sa iyang uma ug ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kasanag, gibistihan ang Ginoo, ug gibaksan sa gahom. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ug gibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili gayud matarog. Ang imong trono nagabarog nga malig-on, sukad pa sa karaan, sukad sa kahangturan, mauna ikaw o Ginoo. Ang Ginoo hari,
Gibestihan siya sa kahalangdon. Ang imong mga balaod, takus gayud nga kasaligan. Ang kabalaan angay sa imong balay, o Ginoo sa tanang mga adlaw. Ang Ginoo hari, gibisihan siya sa kahalangdon. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa Jesus maingon kang Nicodemo, ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. Ang hangin mohuros bisan asa kinibuot mo padulong, madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kinipadulong. Ingon usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo niini, nangutana si Nicodemo. Sa Jesus mitubag, wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti namo ang among nahibaluan ug nagmatuod kami sa among nakita, apan wala ninyo dawata ang among mensahe. Kung dili ka motuo sa akong gisulti kanimo mahitungod sa mga butang niining kalibutana, unsaon mo man pagtuo, konsultihan ko ikaw mahitungod sa mga butang sa langit. Ug wala pa'y nakasaka sa langit, gawas niadtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Kining isyu sa pagpakatao pag-usab, to be born again, nahimo na gid hinuon ni siyang relihiyon, born again. Nya mo ingon din, dili mo maluwas kung dili mo masakop sa among born again. Ay na, mas Bible. Kinahanglan ka maborn again. Hastaganis Nicodemo nga magtutudlo sa balaod, galisod pagsabot ani, kana naman hinoon sila nga mo'y hambugiro kayo nga maluwas ka basta mamember na ka sa born again. Kamo kasabot mo unsa nang born again? Mataw pag-usab. Again man. Kasabot mo ana. Matod pang Nicodemo, unsaon pagsuod sa dakong tao ngadto tiyan siya ginahan nya ipanganak og usab. Pero gi-explain na nagahapon sa sumpay man kana di ang bunyag, no? Ang bunyag tubig o espiritu. Ang makapataw nato pag-usab kana bang Espiritu Santo. Mao'y makapahimo natong bag-ong tao. Pero kay matao man pag-usab, sa ato pa
tao ka kaniadto pero karon murag di nakatao. Mo nang himuon ka pag-usab nga tao. Ibalik ka ba? Kaya man matao pag-usab. Sa ato pa karon di na kay katantong tao. Pangutana ng imong tupad, na tao pa ka. Okay, klaro man, born again. Sa ato pa, matao pag-usab. O dato pa, di na kay katao karon. Daghan kay nato di na kayo tao ang batasan. Hayop ang batasan. Labi na yung magsigi nagsuyop, hayop na batasan. Magsigi nagpangurakot, hayop na batasan. Di nakaila siyang isig katao. Tanawa ng mga hayop, tanang pagkaon iya, na imudood, sikmat. Anam na. Kamusad, dili mo yung anak. Sige pangangkon, ako ning yuta, lapas ron diya, kihati kang buanga ka. Anak, papriso ti ka, pabayron ti ka. Anak, dili mo yung anak. Bo, sus, din akatao Kanang magsigig dumot, magdumot. Ang tao, ang tinuod yung tao, sama ni Kristo, mahigugma man. Kanang kasigig dumot, tao pa na. Mura kag manok, anang mga manok hiniktan, gadumot man na. Tanawa, inig abot nila dito sa buwangan. Labok yun na. Nga naman, gadumot man. Niya, ang saman, tao pa mo o manok? Ikaw ron, asawa ka, wa ka magdumot sa kabit sa imong bana. Niya itong mga 10 years ago. Gabuwag naman na sila gahapon. Pero 10 years ago, sugod na sila. Niya, wa ka magdumot. Oh, nagdumot ka. Di ka tao. Hayop ka. Tanawa na mga iro. Di ba, dumot sa na. Binigduol. Katong iro sila. Ano yun? Dumot man. Nga ikaw, dili ka murag iro. Inikakita ni mo anang sigig panglibak ni mo. Masig murag iro. Ano sa ng animalay? Mauna kinahanglan maborn again. Diri sa unang pagbasa, diri ang hulagway sa mga natao pag-usab. Nahimong tao pag-usab. Unsa may ilang batasan, wa na sila mangangkon nga sila'y tag-iya. Kinsa may tag-iya sa ilang mga bahandi, ang Ginoo, ang simbahan nga girepresentahan sa mga apostoles. Mo nang si Bernabe gikutlo man to dire nga iyang gibaligya ang iyang uma, ang iyang yuta, iyang gibaligya niya ang halin, gihatag niya ngadto sa mga apostoles ug ilang gibahin-bahin sumala sa ilang panginahanglan. Mao na nga ninggawas diha nila adtong mga tawhana ang grabe kuno kaayong gahom. Ang ilang pagsangyaw giubanan og dagkong mga gahom. Ang tao nga tinuod mga igsoon gamhanan. We are powerful. Si Jesus gitawag nato si Jesus og tao nga matuod. Nya tungod siyang pagkataong matuod, makapapahawa siya giyawa, makaayo siya mga masakiton, makabuhi siya patay. Kay tao siyang matuod. Kamo, makapapahawa mo giyawa. Di ka tao? Di ka tao. Kaya ang taong tinuod makapapahawa gyud giyawa. Tanawa ang mga apostoles, nagpapahawa sa sila giyawa. Unsa may misyon sa Ginoo sa mga mutuo kaniya, panglakaw mo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Papahawaan ninyo ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ako mong gihatagan niining maong gahom. Mao kuno nay gahom sa mga taong mutuo sa Ginoo, kanabang matao pag-usab. Kay ang tinuod nga tao mao si Kristo. Iyang gipakita nato unsa gyud ning tao. Mao na si Maria nahimo sad siyang liwat ni Hesus nga taong tinuod o gipakita sa ni Maria unsa gining tinuod nga tao. Tanawas Maria, gipatay iyang anak, nasuko. Umaw na tinuod nga tao, di masuko og patyon. Si San Pedro kalungsod gipatay, nasuko siya sa gapatay niya. Natao na to siya pag-usab. Si San Lorenzo Ruiz gitorture, gipatay, nasuko siya sa torture niya.
Ito bag. Unya, unsa man na siya? Nataw to siya pag-usab kay ang tinuod ang tao di gyud masuko. Sige, daghan na mamog nakatunan sa tinuod nga tao, lingi ag usab ng imong tupad. Ingna, unsa man jud ka karon? Tao pa ka o di na? Ingna. og moingon gani ka, ay masuko pa man ko. Di pa kay katao, kinahanglan pa kang matao pag-usab. Kaya di pa man jud ko kadawat aning akong silingan. Kay grabe man kay sa gibuhat nako. Dili pa ka taon tinuod. Kinahanglan pa kang matao pag-usab. Nakaroon unsaon man pagpakatao pag-usab, tubig o espiritu, bunyag. Unsa man ang bunyag nga gidawat ni Hesus. Katubitang gipangutana siya sa iyang sa to giingnan siya sa inahan ni San Juan batog ni Andres, anak ni Zebedeo. Ningon, palingkura ang akong anak, hangyo ko nimo nga inighari na nimo, mulingkod ang usa nakong anak sa imong tuo, ang usa sa imong wa. Nya ningon din si Kristo, makainom ba kamo sa kupa nga akong imnan, makapabunyag ba kamo sa bunyag nga akong pagadawaton? Unsa man ning bunyag nga iyang gipasabot kay katong kupa mao man to ang iyang pag-antos. Unsa man ning bunyag ang iyang kamatayon. Mo nang ningon siya diri ni Nicodemo, kung iisa na ang anak sa tao gikan sa yuta, kabigo nako ang tanang katawhan ngadto sa Dios. Pasabot di ay kining bunyag mao di ay ang pagpakamatay. Mo nang simbolo gyud bunyag mga igsoon, gipatay ang imong daan nga pagkatao nga mao ang tao nga naay sala o gibag-o na ka isip bag-ong tao, balaan na tao, anak sa Dios. Niya kamo, andam ba mong mamatay? Kana yung physical death ba? Kanang muhunong ang imong ginhawa, andam mo dili. Ang mahadlok ana, dili pa mahimong tao. Oh, kanang mahadlok mamatay, di pa na mahimong tao. Kay ang patay ra gyud maoy mahimong tinuod nga tao. Katong akong gisgutan nga dili na mangangkon. Ang patay di gyud mangangkon. Ang patay ba? Mangangkon pa din ang patay di ay. Wa na oy. Wa na gina siya giangkon ang iyang mga alahas, ang tanan gyud kato mga laptop niya, mga cellphone, ang iyang mga asawa, anak biyaan ginas patay, mubiyahe gina padong sa bahak. Di gina siya mawilo. Uy, ang akong anak. Uy, akong balay. Dili. Iduot gina siya pa dong sa bahak. Tukaran dayon og hindi kita malilimutan. O, ana dayon. Muna itukar. Musugot na gina siyang patay. Niya ang patay sa dinagyod masuko. Isod anang lungon, kamo kuno be karon ninyo isod mo na kos lungon, masuko mo, pwede ako binuang iha. Pero ang patay di gyud masuko. Bisag isod og lungon, hayaon pag yung tagpila ka adlaw, sige intawong antos higda, kamo kuno antos kuno siyam ka adlaw kuno be, higdaan ang nanggamay kay higdaanan. Nya wa gyud kay lihok-lihok dito, mo okay ka na. Nya agi-agian ra ka, wa gyud mo tagad nimo. Sige lag sugal dito atong gawas. Niya, sugot ka. Og ang patay, di pa gina siya patay. Na, pangasabaan mo. Samok ba ninyo? Inyo po kung pahigdaon na ning alimuot kay tanan. Di magani masuko ang patay aning kabuang na to karon. Sunogon ang patay. Ang lawas ba sunogon? Babe, naamang Pascal Candol diha. Kinsa di mo volunteer, bisugban akong kamot riari. Bisag 5 minutos lang. Ina ko ba suko mo padir ay kong sunog-sunog pertim kina kong atiman na niya kong kamot imong silaban na ng Pascal Candol ay kabalaka kibalaan man ning sigaha. Ya kanang krematorium balaan ng kayo diha nga maabo man imong lawas mo reklamo ang patay. Dili oy mo na kinahanglan gitang magpakamatay. Nga nga kung common nga term ani magpractice tag patay-patay. Buhi man ta. Buhi man, di practice na lag patay-patay.
Kay mamatay man kita bisag musugot kag sa dili, gitawag na siya og imposed death. Kana bang mamatay nga mohunong atong ginhawa, maglimbag-limbag ta kay di kita gustong matay pero patay lang gyapon, imposed death na siya. Pero nindot kay nang gitawag og accepted voluntary death. Mo na ningon si Kristo og si San Pablo sa ningon sad, ako giisip ko nga akong kaugalingon nga patay na diha ni Kristo. O kung buhi pa ko karon, si Kristo na ang nagpuyo dinhi kanako. Mo nang ningos Kristo, mura ka nagdadon sa hangin ba, bisan asa na lang ka dadon, sugot na lang ka. Mo na ang mga apostoles, bisag asa sila padtuon, muadto sila, wa na sila gikawilihan nga pamilya, wa na sila gikawilihan nga balay, yuta, kwarta o kaha kaugalingon. Kaya nga naman, giisip na nila silang patay. Og diha ni sabwag og maayo ang pagtuo nga niabot din his Pilipinas, ang pagtuo nga Katoliko 500 years ago. O karon gipahinomduman ta nga kining 500 years nato nga gisaulog nga pagtuong Katoliko din his Pilipinas, nagsugo din sa siyudad sa Sugbo. This is a gift. And we are gifted by this, and let us also give this as a gift to others. Mo nang atong tema, gifted to give. Nya si San Vicente Ferrer atong gitawag og model, our model of a gifted giver and miraculous healer. Nganong miraculous healer man, naliwat man siya sa mga apostoles nga magsigig panghatag sa tanan. O katong mga unang disipulo siging panghatag sa tanan nga gidescribe diri, aduna sila'y dakong gahom sa pagpangsangyaw, giubanan og gahom, miraculous powers. No? Sige karon, suway na ninyong practice ang akong giwali karon. Pag practice mo patay-patay, daghan kay moingon nagmilagro ka. Sa una, pag-ika ni mo dito, gayaw-yaw ka mo, pangmata mo diha, musimba pa ko, pangmata na mo diha, panglimpyo na mo. Yaw-yawan kay ka ba? Nigabot sa inyo, ga-practice na magkagpatay-patay, ang patay, di naman ginamuyaw-yaw. Di na ka magtingog, magsigid lang kag kanta-kanta, magsigid kanang kalma na kay ka ba? Magliningi ay ng imong mga anak dito, insan, unsam nas mama, wala lagi na nagyaw-yaw. Insan nga, nagmilagro sad. Ang imong bana, maulig kadlawon sa una, hapit na lang nimo bugnoon, yaw-yaw pa nimo hangtod buntag, pero tigin nimong isuga. Nya karon, magsige ra jud kay ingon niya nga, I miss you. Moana nimong bana maghigda ba? Nagmilagro sa ning yawa aday. Wa masuko, wa magyaw-yaw. Nagmilagro. Ano? Sa una, di jud ka mo sukad og pagkaon sa imong bana, di sa nimo siya uban nagkaon, nya karon imo na siyang uban nagkaon, nya ikapag sa imo coffee or tea. Ingon di imong bana, milagro oroy ka. Ano? Daghang kitag milagro Labi na gyud og katong nangutang nimo, ikasugat ninyo may ka quits na tong utang dai. So, nagmilagro. Dakuan ning milagro. Di ba? Kadako ng milagro ha. Dai quits na to. Happy Easter. Ano? So ming tulo nagmilagro ang animal Labi na gyud ang kadakong milagro. Imo na gyud ang gubon imong koral kay padak-an imong agianan sa imong silingan nga naglisod og agi. Mingong gisla nagmilagro na gyung panuway dako. Pero moila na siya nimo nga usa nakakatinuod nga tao nga nibati na sa ilang panginahanglan. Manindog na tayo kay murag wa gyapon klaro. Mga igsoon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama, ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Ikaunom kaadlaw, pagampo sa pagpinitensya. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan ug katapusan, nga mibuot ka sa pagdayandayan kang San Vicente Ferrer, nga manlalaban ko sa dakong dayandayan sa birtud sa pagpinitensya, nga bisan sa tibuok niyang kinabuhi wala siya makasala sa sala nga ikamatay, apan kanunay siyang nagbuasa, nagtukaw, o
ug nagbudlay sa labihang paglakaw sa pagsuroy-suroy sa mga kalungsuran. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan ni ining panigingnan sa pagpinitensya, nga baskugon mo ang kaluya ko, aron buhaton ko ang usa ka pagsakit sa lawas nga igo nga ikapapas sa daghan ug dagko kong mga sala. Aron kining ubos kong paghugas sa akong mga sala, mudangat diha sa imong Diosnong atubangan, nga putli ug ulay, ug budangat usab unta ako sa pahulayan sa langit. Amen. Mga milagros. Sa syudad sa Valencia, si Doña Blanca de Cordonia nabakol sulod sa siyam ka bulan, ug wala na siya makalihok sa iyang higdaanan. Sa usa ka adlaw niagi sa dalan sa iyang balay ang prosesyon sa relikwas ni San Vicente. Nagpakiluoy og nangamuyo siya sa santo, ug sa takulahaw naayo siya sa hingpit. Si Juan Bermot nasakit sa labihang pagpanghubag sa mga lutahan, sa mga kamot ug mga tiil, ug tungod niining grabing kasuol, nabakol siya sulod sa 4 ka tuig. Nangamuyo siya kang San Vicente, ug diha-diha naayo siya ug wala nagayoy sul-i pag-usab. Pagampo sa adlaw nga tanan, mahigugmaon o yamot nga amahan, San Vicente Ferrer, manlalaban ug maglilipay sa mga tawo nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo ni ining novena. Nagampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo ug pagtubo sa mga birtudes, alang sa mga gikinahanglan ni ining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga mga makaluluoy sa purgatorio, ug alang kanato ko, santos ko, mauray pangayoon ko kanimo nga angay unta kanako, alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanimo, hinaot paunta. Sa hilong mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining novena. Sa matag pagampo ang inyong itubag, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan magpadayunong magpahibalo sa gugma ug kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran hingpit nga mapatigbabaw sa kalinaw sa ilang isig kanasod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pagama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang nangamatay natong mga kahigalaan makaangkon na sa gisaad sa atong manluluwas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom og maluluyon nga amahan sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer.
Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyos nung gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobina. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay magalampo ka nga tinud, ug manlalaban ka manamo. Kay magalampo ka nga tinud, ug manlalaban ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Ang Berhen ug si San Juan Evangelista, sa wala pa nga ni mataw ka, kanamudan siya misad, sa pagkatao mo nga bulan. Kung sa kalipay ginabanto, sa kalipay himayang dako, kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Nataw kang katingalahan, kaysa pagmilagro maalam ka. Nagbuot ikaw sa nga tanan, sa usa ka pagbuot gagamanan. Kung nahadlok man ang impyerno, sa tao nga mahaligdong. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Sa siyam katuigang edad, gibuhi mo ang usa ka bata, nga nahimong saksi nga dayag, sa katingalan mo nga grasya, ug nagmatuod kining milagro, sa higalan ni Jesus. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Ni Santo Domingo giduaw ka, ug sa bisdi nga sagrado niya, nahimo kang tumungog sama, sa suga nga kanimo nagiwag. Ginganlan ka ni Kristo nga apostol, nga maguna nga matud. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi niining mga misteryo sa Pasko, magmalipayon unta kami kanunay ang way hunong nga buhat sa pagtubos kanamo mahimo untang hinungdan sa among kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasap kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo ng hibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong, Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko, kay wala siya mohonong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo,
og diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Sanctus, Sanctus, Sanctus nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Daigon ang nag-aati sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tadang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang Hinggaan ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Diyos nga nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Hatag
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Why so good panang pagmahal, alang ka na ko ipakita mo ang kamatayon walay gahom sa pagbugnaw niya ng akong kalayo. Inunuwa siya midaw ug sa kamatayon nakabunto. Kung sudungon mo pagmahal, alang kanimo ipakita ko. Halos siya pagahisgutan kay kini sinukod ug mabalhinon. Pakitaon mo na ako sa hingpit nga kayo ug pasabta ko sa pagkamadalihon mo. Una kini kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Magampo kita. O Ginoo, dongga ang among mga pagampo kining santos nga kasaulugan sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo niining kinabuhia ug makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nabubudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip
maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan, o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og ihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manglingkod sa makadiyot. Aning atong ikaunom nga adlaw sa nobinaryo, atong pasalamatan ang atong pilgrims karon, ang mga sakop sa Confradia Group 6. Masipang pakpak kanila. Di nila nato pabarugon. Ato sang pasalamatan ang atong salmista, ang atong lektor, ang atong singer, ang atong naglimpyo sa simbahan, ang nag-frontliner, ang nag-decorate aning atong simbahan, ang ni-offer karon nga mao ang kamong ni-offer o pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Nelson and Mrs. Lini Caparida and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat sa atong mga personnel dinhi sa atong simbahan, sa atong parokya nga mao'y nag-multitasking sa paglimpyo, paghanay o pagmonitor sa tanan natong gikinahanglan alang nining atong mga kasaulugan. Karon ako mong tagaag update sa atong nahalin nga mga slots sa atong Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 as of yesterday nahalina na taog 2,626 ka slots. Apat. Nag-anam nagkagamay ang atong nahibilin. 2,374 na lang ka slots ang nahibilin. Sa atos ang Prudence and Healing slots nga tag 1,000 para ni sa atong pista dinhi. Niya kutobra ni siya karong pizza 16 ang atong pagpamaligya. As of yesterday, ang halin miabot na og 905 slots. Kana kay tag halin. So makagamit na kita ni sa atong mga panginahanglas pista. So naatay gihimo karong contest sa street decoration sa atong 5 ka barangay, ang San Vicente representahan sa Sambag na mga chapels, o niya ang Lataban Chapels, ang Tabla Chapels, San Roque Chapels o Santa Cruz Chapels. So street decorations, pag-decorate mo dito sa inyong mga lugar, niya atong tan-awon og kinsay kinandidutag decoration, tagaan mo og premyo. Nasa tay contest sa mga chapels, inig motorcade nato karong pista ighuman sa alas 3 nga misa, na atay motorcade
atong iparade ang atong mga santos sa kapilya, nya isakay ninyo sa inyong mga sakyanan, nya kinsa tong kinanindutan og decorations, ato gyapong tagaan og premyo na first, second ug third og consolation prizes. Nya nasa tay contest sa representative sa matag kapilya ang pinakabuutan og pinakajusnon nga habal-habal driver sa kapilya. Usa lang inyong representative nya contest gyapon na sila unya mag-decorate pod sila silang motor ana niya human naagya po first, second, third o consolation prizes. Nganong kapilya may nasintro ani tungod kay karong buwan na ang atong Jubilee of all chapels sakop sa tong parokya. Na itong schedule diha sa monthly jubilees na das gawas atong gi-appeal sa kanang year annual kaning 500 YOC nga jubilees. Na diha ang karong buwan na mao ang jubilee sa mga chapels. So ang atong sentro karon nga palambuon ang kapilya. Sunod buwan lain na sad nga jubilee. So karon sentrohon nato ni atol sa tong pista ang pagpalambo ba sa espiritus panaghiusa sa kapilya. Nya ang premyo ani, ang premyo kana ganing ang cash prize gamiton sa pag-ayo or pagpalambo sa kapilya. So dili ninyo pandan first prize ka ang imong premyo butang lang nato ha 5,000. Dili to nimo makuha ang imong premyo kung wa kay project para sa inyong kapilya. Ang ahang masag imo tong sulohon nga daghan mag-imos kapilya, anha nato i-gamit sa kapilya. Except lang atong habal-habal driver. Sa ato pagkatong habal-habal driver, pagpili ninyo ato kay siya may pinakabuutan o pinakajusnon nga habal-habal driver, sa ato pa wana premyohan na siya daan, daog na siya daan, labi na gyud ma-first siya. So iya tong sulohon kay premyo to niya. No? Pero sa kapilya o sa barangay chapels, dili to ninyo magamit nga personal. Pantan barangay chapels, buta to sambag, sentro man tong sambag diya. Nya bantan kamoy ma-first, nya ang inyong premyo 1 million. Ade kan lang baka nang ato istorya lang ni ba. Kinsa mo sa mo premyo 1 million o man ganit ka. Ibutang lang nato ba. So dili to ninyo ma-withdraw, dito ninyo magamit. Basta wa mo i-project nga inyo yung gi-specify nya mo liquidate pod mo nga mao na ni nagpa-tiles mi, nagpakisame mi, hatag to dito. Nya katusang consolation prize, banantay yung consolation prize tag 1,500. Di sa to ninyo siya ma-withdraw kung wa mo i-project sa inyong kapilya. Nagpalit mi og bag-ong microphone, nagpalit mi electric fans, nya inyo sa to i-liquidate. Okay na ninyo? Ang bahala mo diyan, di mo okay basta mao nay pamaagi nato. Kay kapilya man. Kapilya mao nay makita. Na karon paningkamuti ninyo kontesta. Nya ang mga prizes abangan ang susunod na kabanata. Ako ray magbuot. Kay magdepende sa atong panudlanan. Porting daghanan na to gigastuan pero daghan sa kay nang donate. Salamat yung guys mga donors. Pakpakan nato ato mga benefactors and donors throughout the world. Tibok kalibutan ang nag-donate nato dinhi na mao nato mga tarpaulins diha gipamutang. Basahan ninyo ang butang dia. Saan? From all the benefactors and donors all over the world. Wa ta mag-specify kay porting daghanang lisod kay paangkon-angkono nato diha ang kanang mga pamilya lang kay porting daghana nang donate nato dinhi. Og daghan sa kaayo ang gitagaan ni San Vicente Ferrer og sukli sa ilang kamanggihatagon, daghan sa kayong ni testimonya sa daghang grasya nga ilang nadawat gikas Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer. So karon atong daygon ang atong patron San Vicente Ferrer pinaagi sa pagsinggit og katulo. Viva Señor San Vicente. Tanan, Viva Señor San Vicente. Viva Señor San Vicente.
Viva Senyor San Vicente. Pakpakan na to ang Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa pinaagi ni San Vicente Ferrer, ato ning palambuon pinaagi sa pagsunod sa mga hiyas ug mga pagtulunan ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwayakayin kay Kristo